Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboyno adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala sa pagkahados ang ayuho ni nga ang camera. Okay na, klaro na mga higala, no? So unsa man tarong adlaw, pizza 23 na kini sa bulan sa kining Agosto. Atong ayuhon pa jud mga higala ang atong camera, no, aron nga dili ano wala problema si Camille. Okay. Ara, may gala. Okay na na. Nahala, no? Okay na siguro ni. Kamay pag yun. Okay, no? May muto na kanatong adlaw karon nga Biyernes, pizza 23 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2024. No? Ikawalo nga bulan mga higala, no? Sunod bulan, wala magsugod na ang ato ang December month, now Bear month, no, marang gitawag na to Christmas season. Kaya diri sa Pilipinas mga higala, September pa lang magsugod na ta sa season of Christmas. So yeah, no. Ato sang morag di pagkukontinto mga higala sa iyahang forma. Okay kana. Kana okay na siguro na. Okay, no. Pero ari na kita mga higala sa ato ang Catechism on Air. Ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ini kabuntuhon. No, Balitang Simbahan ng higala, Cardinal Jose Advincula encouraged, no, ang tanan ang global kining gitawag na to og ang kinibitaw Cardinal Jose Advincula gitawagan, no, ang global community, especially ang mga Katoliko nga miyembro sa KOFC to matud pa diri, no, nga iya nga maningkamot gyud ta, no, nga ato yung ipadayon ang ato ang mga buhat subay sa pagtulon-an ni Kristo ug mamahimo kitang timaan sa iyahang presensya. No, munay gisulti ni Cardinal Jose Advincula atol sa pagbisita usab ni Archbishop Luro dinhi sa Pilipinas, no. Si Cardinal Luro mao nga matud pa Supreme Chaplain sa KOFC sa tibuok kalibutan, no. So karong adlaw mao kana nga panawagan usab, no, sa ato ang kining talahuron na arsobispo dito sa Arsobispado sa Manila, no. Unya balita gikan sa Vatican, Pope renews prayers for peace in countries na devastated by war. Ayan, no, mga kining war-torn, no, by conflict, no. So muna ang panawagan karon sa atong talahuron nga Santo Papa, no, nga mamalik na ang kalinaw sa mga nasod nga nahimo karon nga matud pa biktima sa kagubot, no. Kining gitawag natong civil war o gigamanusab kining tali sa duha ka nasod, no, sa mapananglit sa Russia o ang kining gitawag natong Ukraine ug sama pananglit sa Israel ug ang Palestinian, mga Palestino, no. Kaya lagi ang mga Hamas nga mao'y pinakakontra karon sa Israel, anaaman sila nakabase sa Palestina. So walay mahimo mga higala ang Israel kung dili mo yun ang ilang kontra man lagi nila. So dunay usahay mga sibilyan nga Palestino ang matud pa maingon gitawag natong maigo sa crossfire, ano. So mao kadto mga higala, mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. No, ari na sa kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. No, nga atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Saint Rose of Lima, no, Santa Rosa de Lima. No, kini si Santa Rosa de Lima
Spanish descent, no, sa ato pa mestiza ni, no. Her parents are against her plan to enter the convent. For she spent her life in solitude, so she spent in life in solitude in matud pa in her home. Being a member of the Third Order of Saint Dominic, she set up a room in their house who cared for homeless children, and the elder and the sick. Began social service in Peru, died at the age of 31. The whole city matud pa showed up for her kanang internment, no. So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan nga nakatampo og dako sa paglambo sa pagtulon ang Kristyanismo sa tibuok kalibutan. Mao kini siya si Santa Rosa de Lima. Okay, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabudtuhon, ug are na kita sa ato ang catechism. Catechism na ta mga higala. Padayon gihapon kita, no. Padayon kita sa ato ang tema nga gisugdan hangtod karon mao ra sa gihapon, pero para nako importante maguni kayo mga higala. No muna ang padayon gid nato nga gipasabot, no, kining inspiration and truth of the sacred scripture. So ato lang ibalik-balik kabay ha. God is the author of sacred scripture, the divinely revealed realities which are contained and presented in the text of sacred scriptures have been written down under the inspiration of the Holy Spirit. No? And God inspired human authors of the sacred books, matud pa, to compose the sacred books. No? Sa ito pabisan tuod kung ang pinaka-author, no, ang pinaka-author gyud sa balaang kasulatan mao ang mismong langitong amahan, apan migamit siya og nagkalain-lain nga mga human authors aron nga mapadayag ang iyahang pagtulunan, of course under the guide inspiration of the Holy Spirit, no. Ano o niya matud palagi tungod lagi kay lain-lain man ang mga tao o mga magsusulat nga gigamit sa Ginoo, magkalain-lain pod ang mga literary forms, no. Mga literary forms adunay simile, adunay metonymy, adunay synecdoche ug daghan pang uban, no, muna, no. So daghan kayo mga gipanggamit nga mga literary forms, pero adunay pipila ka kung ato nga ihimo ang i-categorize, no, ang mga literary forms. Adunay three main literary forms in the Bible. No, number one is narrative. No, narrative, something that is narrated or told. So Genesis, Exodus, Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, o daghan pang uban, no? 1 Kings, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, ug ang upat ka mga ebanghelyo. Apil na gani niya na ang buhat sa mga apostoles. Pero dunay mga pamaagi nya atong masabtan gyud og maayo, no, ang Biblia pinaagi sa baton sa maong panghuna-huna, no, meaning the sacred text or any form of inspired by the Holy Spirit. Pero adunay mga balantayan, no, sa atong kanang gitawag natong pagpamalandong sa Biblia. Let us remember that the Bible is one unified story. No, nganong usara man jud ang Biblia unified story man, tungod kay usara man ka espiritu ang naglamdag. Although nga dunay nagkalain-lain nga paagi sa pagsulat, pero usara gyud ka espiritu ang naglamdag nga na. Unya atong tan-awon ang mga diferensya nga pamaagi sa descriptive of prescriptive passages. Gipasabot naman anako, no. Unya matud pa ato dayong gitan-awon the original intent of the author, the original purpose of the passage. And then karon ang ato ang tun-an na pod kanang ikaupat nga parte, no, how it points to Jesus. No, unsaon nga na natumong gyud kini kang Kristo. Ano? So ako atong tan-awon mga higala ang Biblia, no, matud pa sa Lucas pa, may higala na hulog. Matud pa sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 17. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi dinhi
aron pagsalikway kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan, no? Do not think that I came to abolish the law or of the prophets. I did not came to abolish but to fulfill, no? Ato kanang mabasa sa kining mga higala Mateo 5 kapitulo 17. Unya sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto kapitulo 1 bersikulo 20, kay ang tanang saad sa Dios matuman diha kang Kristo. So all the teachings in Holy Scripture always points to Jesus. But it is all depends on us on how we look at it, no? Sa to pa ang gikan dai sa mga pagtulunan sa mga kining gitawag nato og gikan sa mga pagtulunan gikan sa first part sa kining Old Testament hangtod na sa katapusan nga parte sa Old Testament, point out gid ay kini ngadto kang Jesus. For example, mahigala, no? Ang Genesis chapter 1 verse 1, no? Kana sinugdanan magana, no? Genesis, ang pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang kalangitan ug ang tanan sa kalangitan. So naghisgot kini ug pagbuhat sa kalibutan. Ug sa apan kung atong tanawon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1, matud pa diri naghisgutan pod ang pagbuhat sa kalibutan. No, murag dunay relasyon ang chapter 1 sa Genesis ug ang chapter 1 sa Gospel according to St. John. Ug gani sa chapter 1 verse 17, ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moses, apan ang kamatuoran miabot pinaagi kang Kristo. So gani kung atong tanawon pud sa Exodo, no, mopaingon gyudayon gihapon kang Kristo, no? Kay si Kristo mauman ang katumanan sa panaad, no? Kaluwasan pinaagi kang Kristo. Nagkahiusa ang mga matud pa ang Israel, matud pa sa kung atong tanawon sa Exodus, nakalingkawas ang mga Israelita gikan sa kaulipnan sa Ehipto pinaagi kang Moses. Apan kita nakalingkawas gikan sa kaulipnan sa sala pinaagi kang Kristo. Nga sa ato pa, kung imog yung tanawon ang Old Testament paingon sa New Testament, muka ma-out gyud nga ang tanan nagtumong gyud kang Kristo. No, klaro ba? So muna siya mga balantayan nato, no. So muna nga nahimo gyud nga sagrado ang balaang kasulatan tungod lagi kay ang pinaka-author, no, the sacredness. Pinaka-author ni ana mauman ang langitong amahan. Apan matud pa nigamit siya og matud pa mga human authors in order to express his intentions, no, nga masabtan gyud sa mga tao, no? Kay kung dili tao mga pinulungan sa tao ang iyang gamiton, dili masabtan. No muna, no, nga ang mga tao dili makasabot. No muna nga ang gigamit gyud sa langitong amahan, tao gyud mga human authors aron nga masabtan gyud nila kung unsay buti pasabot sa Biblia. Ana noon niya, of course, atong gitun-an kabahin lagi niining descriptive o prescriptive aron nga dili nato tanaawon ang kining gitawag natong Biblia nga usa lamang kapaagi sa pagsabot. Kung dili pinaagi di ay pod sa pagtan-aw ni ana kung naghulagway ra ba kana descriptive o nagsugo ba kana prescriptive. Unya usa sa mga talan-awon pod nato mao ang pinaka-purpose sa passage, ang pinaka-tumong yun sa Biblia. Unya kung atong tanawon ang Biblia, no, dunay mga tumong-tumong ni ana ato kanang napraktisan sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 44. Dunay gisugo nga love your enemies and pray for those who persecute you. Dili lang kana kung dili dapat ang napulo kasugo. Pero aduna po yung mga parte sa Biblia nga gihulagway lamang sama pananglit sa paghimo sa kalibutan. Gihulagway lang, wala yung mga kasuguan. Pero ang tanan matud pa sa Lucas, no, matud pa diri sa buhat sa mga Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 sa 20, ang tanan di ay nga pagtulunan nga diha sa Old and New Testament motumong gyud, motapos gyud diha kang Kristo. Tungod kay matud pa ni San Pablo, matud pa ni San Juan sa iyang ebanghelyo kapitulo 1 bersikulo 17, ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang kamatuoran miabot kanato pinaagi kang Kristo. Ato pa, kung atong tanawon ang Biblia, tanang ang tibuok libro, mo point gyud gihapon kang Kristo.
Klaro? So wala no, muna ato ang bitawag nato pagpasabot kabahin sa matud pa literary forms in the Bible. Ug mga adlaw, lahi na pud ka topic gihapon natong tun-an mahigala ha. Subay gihapon sa Catechesis of the Catholic Church. So ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Mga milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!